Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, please turn with me to Mark chapter 9 verse 43 hangtod sa 50. Apan sa dili pa akong gipaabot once again ang akong pagpanimbaya sa akong lolo Isabelo Laure Senior, 93 years old. Hinaot nga ang Ginoo mo'y magahikap sa iyang lawas gumikan kay aduna siya'y mga gibati niining panahuna. Mark chapter 9 verse 43 to 50. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan, ug kun ang usa nimo kakamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga musulod sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa duha ang imong kamot apan mahiadto ka sa impyerno, diin ang kalayo walay pagkapalong. Kun ang usa nimo katiil maoy makaangin kanimo sa pagpakasala, putla usab kini. Mas maayo pa kanimo nga musulod sa kinabuhi nga usaray tiil kaysa duha ang imong tiil apan itambog ka sa impyerno. Ug kun ang usa nimo ka mata maoy makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini. Mas maayo pa kanimo nga musulod sa gingharian sa Dios nga usaray mata kaysa duha ang imong mata apan itambog ka sa impyerno. Didto dili mamatay ang ilang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo. Ang tanang tawo putlion pinaagi sa kalayo, maingon nga ang usa ka halad giputli pinaagi sa asin. Ang asin maayo apan kun kini kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man ninyo pagpabalik sa lami niini. Pagbaton kamug asin sa panaghigalaay ug pagdinaitay kamo. May the Lord bless the proclamation of His word today. Now, niini nga section sa atong pagtuon mga kaigsuunan, gisukmatan ni Kristo ang iyang mga disciples gumikan sa ilang garbo. Ug mao kini ang problema sa tanang mga tawo sa tibuok kalibutan. Mao nga gikuha sa Ginoo ang usa ka bata ug iyang gihimo nga panig-ingnan. Mark chapter 9 verse 36. Unya gikuha niya ang usa ka bata ug gipatindog sa ilang atubangan, giagbayan niya ang bata ug miingon siya kanila. Ug gisamarais ni Kristo ang iyang pagtulunan mahitungod sa pagkamahinungdanon sa pagsakripisyo sa atong kaugalingon ug pagpaubos atubangan sa Dios. Mark chapter 9 verse 37. Ang mudawat sa usa ka bata nga sama niini tungod kanako, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako wala mudawat kanako lamang kundili kaniya usab nga nagsugo kanako. Ang taho ni Matthew mas tataw kaayo mga kaigsunan. Matthew chapter 18 verse 4. Ang labing dako ilalom sa pagmando sa Dios mao kadtong magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa. Mao nga sa bersikulo 41 ug 42. Samtang gigunitan pa sa Ginoo kadtong maong bata, gidescribe sa Ginoo ang pagkamahinungdanon kung unsaon nato pagtratar ang mga tawo sa Ginoo, ang mga anak sa Dios. Now, sa tinguha sa mga tawo or sa tinguha nato nga atong ibayaw ang atong kaugalingon, labaw pa kaysa uban. Nakalimot kita sa atong responsibility ngadto kanila.
O kung unsaon nato pagtagad ang mga katawhan sa Ginoo, importante gayud kaayo kini. Gumikan kay ang atong gugma alang kanila usa kana kasalamin sa atong gugma alang sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kay si Kristo dili mahimong ibulag sa iyang mga katawhan. If we love Christ, we should also love the people of God. Kung unsa ang atong buhaton sa mga kaigsuunan, ato kining gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Matthew chapter 25 verse 40. Unya ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga naghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Ug niini nga bersikulo nga atong pamalandungan niining taknaa mga kaigsuunan, nakita nato ang problema sa mga disipulo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang problema nila sa garbo o kining kaugalingon ra ang ilang gihuna-huna with their intolerance and hardness of heart. Mao katoy atong pamalandong ni atong miaging semana. Ug gitapos ni Kristo kini nga section sa iyang pagbadlong sa iyang mga disciples mahitungod sa pagbatbat kanila sa kinaiyahan sa pagkadisipulo. Instead nga atong ibayaw ang atong kaugalingon mga kaigsuunan in rank and recognition, kinahanglang mag-focus kita sa pagpaubos sa atong kaugalingon atubangan sa Dios diha sa pagkabalaan. Kinahanglan nga magbantay kita niini. Bantayan nato ang atong kasing-kasing ug hunahuna mga kaigsuunan, and we must be cautious regarding our testimonies towards others. So adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaa. Una, the radical nature of discipleship or ang radikal nga kinaiyahan sa pagkadisipulo. Ikaduha, the seriousness of radical discipleship. Ang pagkaseryoso sa radical nga discipleship. Ang pasabot niining radical, adunay dako kayong kalainan ang atong kinabuhi niadto nga dili pa kita disciple ni Kristo, karon nga kita disciple na. Adunay radical change, adunay dako kaayong kalainan mga kaigsuunan. So unahon nato ang unang punto sa atong pagpamalandong, the radical nature of discipleship. Ang radikal nga kinaiyahan sa pagkadisipulo. Dako kaayo og kalainan ang atong kinabuhi kaniadto ug karon. The very first thing nga atong makita sa pagtudlo ni Kristo niining bahin sa atong pagtuon is the radical nature of discipleship. Ang buot ipasabot ni Kristo nga ang pagkinabuhi nato nga balaan, kinahanglanon kaayo bisan pag-unsa ang presyo niini, bisan pag-unsa ang kantidad niini. Now daghan sa mga tawo nga ilang gipakabaliwala ang pagtulunan ni Kristo mahitungod sa pagkabalaan nga iyang gilauman sa iyang mga disipulo. Kinahanglang masayra nato ang kinaiyahan sa grasya mga kaigsuunan. Ang atong Ginoong Hesukristo puno kaayo sa grasya, manluluwas siya, maluluyon siya kanato, ug naluoy siya sa atong mga kahuyangon. Pero ang Dios nagdumot sa mga tigpakaaron ingnon. Adunay gilauman si Kristo sa iyang mga tinun-an mga kaigsuunan. Tataw kaayo ang iyang pulong. Kinahanglang musunod kita kaniya nga dili magluya-luya. Kinahanglan nga puno kita sa tanang kusog ug kadasig sa atong pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kay dili takos ang atong Ginoo sa pagpangalagad nga mala mga kaigsuunan. Walay amor ang atong Ginoo sa mga ang kasing-kasing katunga lamang ang gihatag kaniya. Kinahanglan ang atong gugma alang kang Kristo sa tibuok natong kasing-kasing ug sa tibuok natong kusog. So, kung papilion ta sa mga butang nga atong gimahal versus sa atong Ginoong Hesukristo, kinahanglan nga andam natong isakripisyo ang mga butang nga importante kanato aron maangkon lamang nato si Hesukristo. Mao kini standard sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuunan. Luke chapter 13 verse 24 ang giingon sa English, strive to enter by the narrow door. Maningkamot kuno kita nga makasulod sa sigpit nga pultahan. For many, I tell you, will seek to enter and will not be able. Ang atong pagsulod sa gingarian sa Ginoo dili kini relax mga kaigsuunan.
Kinahanglan mag-exert gyud kita og effort. Matthew chapter 11 verse 12 ang giingon dinhi, sukad sa pagwali ni Juan hangtod karon, ang paghari sa Dios kusganon gayod nga miabot, ug ang mga tawo kusganong naninguha paghupot niini. And in this passage before us, niining taknaa mga kaigsuunan, ang gihisgutan sa Ginoo ang pagkamahinungdanon sa pagkabalaan, whatever the cost it may be. Kinahanglan ato kining buhaton aron lamang kita magkinabuhi nga balaan sa iyang atubangan. So, gigamit sa Ginoo ang mga mahinungdanong bahin sa atong lawas. Ang giingon dinhi ang atong kamot, ang atong mga tiil ug ang atong mata. Mo kini giingon sa atong teksto, kung ang atong kamot daw ang hinungdan sa pagpakasala, putla ka na. Mas maayong mawad-an ka og kamot kaysa sa matambog ang imong kalag dito sa impyerno. Kung ang ato kunong tiil ang hinungdan sa pagpakasala, putla ka na. Kung ang ato kunong mata ang hinungdan sa pagpakasala, lugita ka na. Mas maayong musulod kita sa gingharian sa Dios nga buta kaysa mag-antos didto sa impyerno nga kumpleto ang atong lawas. Now, dili ka na literal nga pagsabot. Ang buot ipasabot ni ana, kinahanglang mo sakripisyo kita. Mutay kita og necessary sacrifice aron lamang masunod nato ang kabubuton sa atong buhi nga Dios. Unahon nato ang mga kamot, mga kaigsunan. Kay mo man gyud kini ang pinakaunang gihisgutan sa Ginoo kining mga kamot. Kung ang kamot kuno ang hinungdan sa pagpakasala, putla, nganong mga kamot man ang gihisgutan niini, gumikan kay ang mga kamot manggod, instrumento kini sa violence. Pwedeng magamit nato ang atong mga kamot aron pasakitan ang atong mga isigkatawo. Pwede ganing magamit nato ang atong kamot aron mopatay sa uban. Proverbs chapter 6 verse 16 to 17, adunay 7 ka butang nga gikasilagan sa Ginoo ug dili siya makatugot. Ang garbusong tinanawan, ang bakakong dila, ang kamot nga mopatay og inosenteng mga tawo. So ang mga kamot pwede usab kini nga instrumento sa pagpangawat mga kaigsunan, pwede pod kining instrumento sa paghago ug pagpaningkamot, positibo. Pero ang kamot pwede pong mahimong instrumento sa pagkadautan. Ephesians chapter 4 verse 28, ang kawatan kinahanglang dili na mangawat, kundili magtrabaho na manginabuhi sa matarong nga paagi aron makatabang usab sa mga kabus. So gigamit usab ni Kristo ang tiil. Ingon nga illustration nga kung ang tiil kuno ang hinungdan sa pagpakasala, putla ka na. But pasabot ni ini mo sacrifice kita. This is not literal kay basin og magkuha mo og lampas ha og inyong putlo ng iyong tiil. No, this means you have to take the necessary sacrifice aron lamang malikayan ang pagpakasala. Ang mga tiil nagsilbi kini sa atong pagdagan padulong sa pagkadautan. Proverbs chapter 6 verse 16 to 18, adunay 7 ka butang nga gikasilagan ng Ginoo ug dili siya makatugot, ang garbusong tinanawan, ang bakakong dila, ang kamot nga mopatay og inosenteng mga tawo, ang huna-huna nga maglaraw og dautan, ang magdali pagbuhat og dautan. Magdali, so pasabot gamiton ang tiil sa pagdagan ngadto sa dautan. Now, ang gigamit usab ni Kristo nga body part niini ang ato kunong mga mata. Unsa man ning mga mata nato? Bintana sa kalaway, bintana sa kahidlaw, bintana sa kaulag. 1 John chapter 2 verse 16. Ang mata mo ibintana sa tanang dautan nga mosulod sa atong lawas. But pasabot maglikay ka, maglikay kita mga kaigsunan, dili kita mulabay sa mga lugar nga puno sa malaway. Mo kanibot pasabot nga lugito nato atong mga mata, dili literal, kundi maglikay gayud kita radically. 1 John chapter 2 verse 16. Kaya ang tanang butang nga iya sa kalibutan ang unudnong kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tawo, dili kini iya sa amahan, kundili iya sa kalibutan. Unsa may nahitabo ni aharing David, nganong nahulog siya sa pagpakasala kang Bathsheba, iyang gikabit mga kaigsunan, gumikan kay nang li si David didto siya mitindog sa iyang palasyo ug nakit-an niya si Bathsheba nga naligo. 2 Samuel chapter 11 verse 2. Usa ka hapon ni ana tapos mubangon si David sa iyang higdaanan,
mipaso-paso siya sa atop sa iyang palasyo ug nakita niya ang usa ka babayi nga gwapa kaayo nga naligo. Ang mata usab ni Eva, mga kaigsuonan, naghidlaw sa ginadili nga prutas. Genesis chapter 3 verse 6. Sa pagkakita sa babayi nga ang maong kahoy maanindot kayo ug laming kanon ang bunga niini ug makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siyag bunga ug gikaon niya kini, unya gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. So it is more likely nga si Kristo nakig-istorya, gigamit niya katong mga body parts, ingon nga iyang ilustrasyon, mga kaigsuunan, aron ipakita kanato that whatever it takes, kinahanglang i-prioritize nato ang pagkinabuhi nga balaan sa iyang atubangan. Ang atong mga kamot, ang atong mga tiil ug ang atong mga mata, importante kanato. Pero andam kita nga mabulag gikan kanila alang lamang sa atong Ginoong Hesukristo. So Jesus is saying that it is far better to part with them. Mas okay pa nga mabulag kita kanila. Kini mga mata, kamot ug tiil, importante kini kanato, mas maayo nga mawad-an kita niini kaysa sa magantos kita didto sa impyerno. So unsa man ang doktrina nga gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo niini, kinahanglan nga i-prioritize nato siya above all else. We must be willing to make the necessary sacrifice aron lamang kita magkinabuhing balaan. Kung ang TV mao'y hinungdan nga makasala ikaw, ibalibag ka na nga TV. Mo ka na ibut pasabot. Kung ang computer mao'y hinungdan nga makasala ka, ang cellphone, ibalibag ka na nga cellphone. Kinahanglan andam kang mabulag ni anang mga butanga just to live holy life in the sight of God. Kung ang Facebook mo hinungdan nga makasala ka, deactivate your Facebook account. Ug daghang mga professing Christians nga ang ilang pagtan-aw sa Christianity sideline lang sa ilang kinabuhi. Murag dugang lang ang Ginoo, na dili biya na mo'y kabubuton sa Ginoo. Kung ikaw sulugoon og tinun-an ni Kristo, disipulo, kinahanglan siya gyud mo'y sentro sa atong kinabuhi. Ugang uban, kinahanglan nga andam kitang mabulag kanila, maangkon lamang nato si Kristo. Seryoso kini, mao kini ang ikaduhang punto, mga kaigsuonan. Seryosong butang kini, gumikan kay kinabuhing dayon ang nakasalalay niini, mga kaigsuonan. Mark chapter 9 verse 43. Ug kun ang usa nimo kakamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa duha ang imong kamot apan mahiadto ka sa impyerno, diin ang kalayo walay pagkapalong. So, mga kaigsuunan, seryoso kini. Ang kinabuhing dayon sa langit ug ang pagka-impyerno mooy utlanan niini, mooy isyu niini, mga kaigsuunan. Ang impyerno mao kini ang lugar nga dunay pag-antos sa kalayo at dunay ulod nga dili mamatay. Daghang interpretation kining ulod nga dili mamatay. Posible nga literal nga ulod, posible usab nga ang pagkalata nga kinaiya nga nagdumot sa Ginoo didto sa impyerno, bisag nagantos na ang mga itambog dito sa impyerno, lata gihapon ang ilang kinaiya o gadumot gihapon sila sa Ginoo. Or posible ang ulod nga but pasabot niini kining mga memory, doon mga kahigayunan unta sa una nga maghinulsol pero wala kini buhata, mao kini mutulisok dito sa impyerno, murag ulod nga dili mamatay. So daghan magbut pasabot niini, mga kaigsuonan. But the point is makalilisang kaayo nga dili nato pilion si Kristo kay atong gipasulabi ang atong mga kahidlaw, ang atong mga gihigugma nga sala. Kinahanglang maghinulsol kita o kinahanglang putlo nato ang tanang ganghaan ug pultahan nga kita makasala. Gumikan kay ang isyu niini, kinabuhing dayon ug walay katapusan nga pag-antos didto sa impyerno. There is an absolute demand of commitment. If you want to follow Jesus Christ, if you want to become a disciple of Jesus Christ, kinahanglan nga itugyan nato kaniya ang tibuok natong kinabuhi. Pilion nato siya labaw sa tanan. Kita ang mga asin o kahayag sa kalibutan kung ikaw tinuod nga anaa kang Kristo. O hinaot nga ang atong
asin dili kawad-an sa kaparat, ug ang atong kahayag dili kawad-an sa siga, mga kaigsuunan. Ang asin mao kini gigamit aron ang karne dili malata dayon, ma-preserve pa bisan pagpila ka adlaw, mga kaigsuunan. Gumikan kay gibutangan og daghang asin nahimong kusahos, mga kaigsuunan. So salt is a preserving agent. Ang kalibutan nalata na gumikan sa kasalanan. Nalata ang kalibutan gumikan sa kasalanan. Napreserbar kini hangtod karon gumikan sa mga Kristohanon nga nahimong asin ug suga sa kalibutan. Kumusta ang imong kinabuhi, higala? Kumusta ang imong kinabuhi, igsuon? Ikaw ba asin ug kahayag sa kalibutan? Kay kung ikaw nahigugma sa sala, ang pasabot niini, wala pa nimo nadawat ang grasya sa kaluwasan. Remember, ang kaluwasan dili kini kaluwasan gikan sa impyerno lamang, kundili kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Mao nga ang tinuod nga luwas, adunay bag-ong kasing-kasing, adunay bag-ong kinabuhi. Kung mahulog siya sa kasalanan, maguol kayo siya ug maghinulsol dayon, mubalik sa atong buhi nga Dios. Iyang gidumtan ang sala, iyang gihilakan ang sala. Pero baliktad ang tao nga bisan pag kapila niya ang kunon nga siya Kristohanon, pero kung makasala siya, murag okay ra, murag wala lang, dili ka na ang kaluwasan. Because salvation, first and foremost, is salvation from sin. Dili salvation from hell, pakapin ra na, but salvation from sin, kaluwasan gikan sa kasalanan. Higala, ikaw nga nag-angkon nga Kristohanon ikaw, pero hangtod karon nahigugma ka sa sala, hinulsuli sa tinuod gayod ang imong sala, pangayua sa Ginoo ang bag-ong kasing-kasing ug bag-ong hunahuna, dangop kang Kristo, gumikan kay kang Kristo, adunay tinuod nga kaluwasan, adunay tinuod nga kapasayloan. Duol kang Kristo karon dayon. Now is the accepted time. Now is the day of salvation. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa ug hinaot nga nagbunga ang imong pulong sa kasing-kasing huna-huna sa mga katawhan. In Jesus' name we pray. Amen. Ang putling ebanghelyo nagsaulog sa ikaupat ka tuig sa matinud-anon nga pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa kaluwasan, pinaagi kang Kristo dinhi sa kahanginan. Uban sa tanang mga nagpaluyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, mainiton kaming nagpasalamat sa mga loyal nga tigpaminaw. Uban sa pangaliyang ang matag-usa, malig-on sa Kristohanong pagtuo, ug ang mga nagduha-duha makabaton og kasiguruhan sa kaluwasan diha kang Kristo ug kang Kristo lamang. Kaluwasan nga masayran sa tanan gikan sa Biblia lamang, tungod sa grasya lamang nga madawat pinaagi sa pagtuo lamang kang Hesukristo lamang ug alang lamang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Sumala sa kasulatan, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila mutuo, ug unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe, ug unsaon man nila pagkadungog kung walay magwali niini, ug unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali. Sumala sa kasulatan, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita, apan wala mo dawat ang tanan sa maayong balita. Si Isayas miingon, Ginoo, kinsay mituo sa among giwali? Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Ulit-ulit nating sinasabi dito na lahat po ng tao na ipinanganak dito sa mundo ay merong master's degree. PhD pa nga eh. PhD degree in self-righteousness. Pakinggan mo lahat ng tao. Itanong mo kung paano sila makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ang sagot nila, gumawa ka ng mabuti. Sundin ang 10 utos. Huwag mang-apak ng kapwa. So it's all about me and what I can do. Now, kung iyon po ang daan tungo sa kaligtasan, hindi na kailangan ng mga ngaral.
Bakit mangaral pa? Mangangaral pa tayo na do good in order to be saved. Upang ikaw ay maligtas, gumawa ng mabuti. Yun ang paniniwala ng mga tao eh. What need is there for preaching? But since salvation is not by good works, but salvation is solely by God's grace and by God's grace alone, at tayo ay ituturing na matuwid sa harapan ng Diyos, hindi sa ating katuwiran, kundi sa katuwiran ni Kristo, that's the reason why we proclaim the gospel. When on the cross of Calvary, the Lord was crucified. The mob stood round about him and mocked until he died. Two thieves were nailed beside him to share the agony. Oh, but one of them cried out to him, "Oh Lord, remember me." Oh, will the Lord remember me when I am called to go, when I have crossed death's chilly sea? Will He His love there show? Oh yes, He heard my feeble cries, from bondage set me free. Oh, and when I reach the pearly gates, He will remember me. Oh, what a shame to kill Him there on the rugged cross, but such a death was needed to rescue all the lost. His blood was made a ransom to set the captives free. Oh, I know that I'm included, and He will remember me. Oh, will the Lord remember me when I am called to go, when I have crossed death's chilly sea? Will He His love there show? Oh yes, He heard my feeble cries, from bondage set me free. Oh, and when I reach the pearly, pearly gates, He will remember me. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.